Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano yan na punta mga higala, nila nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini ang inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado. Uy, pista man deeron sa kining pista karon sa Simbolan. Sa pista pud karon dito sa Bonbonon, no? Bonbonon, no? Pista pud sa Tayasan, no? San Antonio masana din, San Antonio, no? So nahala, no? So padayon ta sa ato nga mga pagpangalagad ug padayon kita sa ato ang mga buluhaton, no? San Antonio masaning kuan Tayasan. Okay, no? So arita manghigala sa ato nga CBCP News, balitang simbahanon ni ini kabudtohon. Dokumento aron mapasayon ang implementasyon sa synodality sa simbahan na nahulma na, no? Napurma na. Giuluhan kini og the path of the implementation of the synod towards the assemblies. Mao kini ang nakabuot usab nga kalambuan gikan sa General Secretariat of the Synod, no? So padayon karon mahigala ato ang mga kadagkuan sa implementasyon sa Synod of synodality o padayon ang ato ang mga pagpangalagan. Balita mga higala gikan sa Vatican, we are made for the infinite, no? Sa tupang gihimo kita alang sa kinabuhing walay katapusan, no? Infinite life, no? Kanang eternal life, no? Mo kini atol kini sa matud pa prayer vigil nga sa panagtigom dito sa Vatican. Mao kini ang prayer vigil dito sa Barcelona, no? Barcelona, Spain, sa pag-adto usab ni Pope Leo XIV. No, we are made for the infinite. Sa ato pa dili kita ordinaryo nga mga tao. Gihimo kita alang sa kinabuhing walay katapusan. Okay, no? Nahara, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Padayon kita mga higala sa atong topic nga gibiyaan kagahapon, no? Unsaon man nato nga madawat gid nato ang mga kaayuhan gikan sa ato ang pagsimba. Kana bitaw sulit ba? Sulit nga pagsimba. So, how to connect yourself properly to the mass? How to connect yourself properly to the mass? Number 1 is preparation. Kinahanglan nga 15 or 30 minutes before to anata. Noon niya, disconnect ourselves. I-disconnect nato ang atong kaugalingon sa outside world. Unya, doon natin gamay nga mini recollection. Gamay nga mini. Kana gamay nga recollection. And the second part sa ato ang pagsimba, mauna gyud ang participation during the mass. Engage body and soul. No? Engage body and soul. Meaning, kuan jud ka, kana bitaw mo participate jud ka. Mo participate jud ka sa misa. Dili bitaw matulog ra ka. Doon ay mga doon ako kaila mahigala nga tigsimba sa misa nako. Dungod po dagay taon kay patulog po ning atong misa mga tulog yung mga tigulang. Doon ay niingon gani nako nga pader ayaw na laman nag walihi ng imong mga audience kanang kada adlaw nimong misa kay nga tulog ra man no kayaw, no? Kanang wali importante kay na basta hindi ayo doon ay mga parte nga wala sila nakatulog di makapaminaw man lamang, no? Sa to pa kana ganing engage yourself body and soul pagsugod hangtod na human apil jud ka kanang gitawag nato og perfect attention, perfect participation. Unya, offer a personal intention nga saan to pa kung gusto ka nga sa imong pagmisa ayaw adto dito nga wala kay ayaw apil nga wala kay intention ba, wala jud kay personal intention kay sa misa na mga intentions, di ba, no?
Pero ang problema kay ikaw mismo wala kay personal intention, mas maayo gyud, no, nga doon na jud kay personal intention nga sa imong pagsimba mangayo ka sa Ginoo tagaan kag mayong lawas, mangayo ka sa Ginoo nga ilikay ang imong pamilya ug ikaw sa mga disgrasya, o alang ang kuan dinagko magini kay tibuok kalibutan man ako ang intentions, no. Yampo man ako ning mga naso kini si Trump, kining atong presidente, atong talahurong Santo Papa, mga presidente sa tibuok kanang may problema karon sa Strait of Hormuz, no, yampo na ko na, no. So na nga doon na jud koy ako ang intention ana, no. And number 3, kinahanglan nga kanang sa dili pa ka mga lawat, you should prepare yourself, no. Prepare yourself to receive the communion, no. Dili ka mo dikta ra dito kuan, dili ra ka mo dikta ring dasmag din ka, wala gyud kana imo pang para ber ka mo dasmag dito kay mga lawat, medyo pod imo nang gibuluban sa bansay na ang imong kaugalingon. Kaya andam ba nimo imong kaugalingon ba? And then after the mass, you should also reflect, no, prayer of gratitude, no, muna after the mass. So sa ato pa pag humagmisa, luhod sa kakadali, mamalandong ka, magpasalamat ka, no, nga kadawat ka, nakadungog ka sa mga pagtulunan, no, nakadungog ka sa mga pagtulunan unya nadawat nimo si Kristo lawas ug dugo, so pasalamat jud ka, no, tagaan ka kag may lawas ingon ni ana. And then live out the mission, no? Live out sa to pa kung usay mga mission nga imong nahuna-hunaan tinod gina, no, dili pwede imo ra nang uksan nga na imo ra hapaw-hapaw ng imong pagtuman sa misyon, no. Kay doon na biya katapusan sa misa mo ingon ba ang pare nga tapos na ang misa, dadon nato ang kalinaw ni Kristo, o dadon gid nato, no. Dili gid pwede nga hapaw-hapawon na nimo, no. Muna, no, so muna na ang mga pamaagi aron nga hingpit gid natong masinati ug matagamtaman, no, ang kahulugan sa santos nga misa ug mabungahon ang atong pagsimba, no, nga usaon man nato nga mahimong mabungahon ang atong pagsimba. Number 1 is preparation. 15 minutes before tuwa na ta, nagmay puro pamalandong na, no. And then during the mass, you should engage yourself, body and soul. We should offer a personal intentions and then prepare yourself to receive the communion. And the last part is reflection after the mass. Kinahanglan mas maayo, no, dili kinahanglan mas maayo nga pag humas misa ayaw gid ay istoryahan ay dayon, mas maayo nga doon na pa kay mga prayer of gratitude, you know, live out the mission. Okay, binodin nila sa takutob ha, daghan yung kayong salamat sa inyong pagpaminaw kanako, no. Actually may gala medyo dali ratang nahuman ron kay kuan man ko kana murag bisibisita gamay, daghan tag mga masiguro makuan ko mas stable ko, mas stabilize ang akong pagstay dito sa akong assignment karon pa siguro karong July, no. Gani wala pa ko ron pag-adto kay mga barangay gapa kana bitang gapa situate pa ko sa akong present situation, kana bitang maka-attune ako sa lugar ba, maka-attune ako sa lugar. Okay, so daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.